Maayong hapon mga bata. Ania usab si Teacher Maria Darrell P. Pantua nga nagauban kaninyo sa pagtuon sa atong pagtulunan sa MTB1 dinhi sa TV Eskwela. Kumusta mga bata? Ready na ba kamo sa pagtubag sa inyong module karong hapuna? Very good! Hinumdumi mga bata nga kung ugaling maglisod ka sa pagtubag sa module, ayaw kalimot og tawag kay mama, papa, ate, kuya o sa bisan kinsa nakauban nimo sa balay na mas magulang kanimo. Iandam na ang inyong lapis ug module kay magsugod na kita sa atong bag-ong pagtulunan sa MTB1. Nakahinumdum pa ba mo sa atong miaging leksyon sa MTB kabahin sa mga pulong nga naggaray o mga pares nga pulong nga adunay susamang tingog sa ulahing bahin? Karon, abrihi ang inyong module ug atong tubagon ang subukin. Sulayig pagtubag ang musunod nga buluhaton sa pag-ila o pulong nga parehas ang tingog sa ulahing bahin. Kopyaha ang mga pulong nga adunay parehas og tingog sa matag column sa inyong notebook. Una, tasa, pana, ana. Unsa man ang hustong pares na pulong nga parehag tingog sa ulahi? Ikaduha, bao, tao, bola. Unsa man ang hustong pares na pulong nga parehag tingog sa ulahi? Ikatulo, mali, pasa, dali. Unsa man ang hustong pares na pulong nga parehag tingog sa ulahi? Ikaupat, saka, baka, sako. Unsa man ang hustong pares na pulong nga parehag tingog sa ulahi? Ikalima, lasa, bibe, basa. Unsa man ang hustong pares na pulong nga parehag tingog sa ulahi? Tan-awon daw nato kung tama ba ang inyong tubag. Unsa man ang hustong pares na pulong sa una? Tama. Ana, pana. Unsa man ang hustong pares na pulong sa ikaduha? Tama. Bao, tao. Unsa man ang hustong pares na pulong sa ikatulo?
Tama. Mali. Dali. Unsa man ang hustong pares na pulong sa ikaupat? Tama. Saka. Baka. Unsa man ang hustong pares na pulong sa ikalima? Tama. Lasa. Basa. Nasayod ako na nahinumduman na ninyo ang atong miaging leksyon sa MTB. Kinsa man ang nakakuha og 5 ka tama. Hatagan nato og 5 ka pakpak. 1, 2, 3, 4, 5. Kinsa man ang nakakuha og 4 ka tama. Hatagan nato og 4 ka pakpak. 1, 2, 3, 4. Kinsa man ang nakakuha og 3 ka tama. Hatagan nato og 3 ka pakpak. 1, 2, 3. Kinsa man ang nakakuha og 2 ka tama. Hatagan nato og 2 ka pakpak. 1, 2. Kinsa man ang nakakuha og 1 ka tama. Hatagan nato og 1 ka pakpak. Ipakli ang inyong module og atong tubagon ang tuklasin. Adunay mga pulong nga anaa sa kahon og mga hulagway. Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong ug itudlo ninyo ang mga hulagway niini. Unsa man ang unang pulong nga anaa sa kahon? Tama. Biko. Itudlo daw kung asa dapit sa mga hulagway ang biko? Tama. Mao kana ang hulagway sa biko. Unsa man ang ikaduhang pulong nga anaa sa kahon? Tama. Buko. Itudlo daw kung asa dapit ang hulagway sa buko? Wow, very good! Unsa man ang ikatulong pulong nga anaa sa kahon? Tama, lolo. Itudlo daw kung asa dapit ang hulagway sa lolo? Very good! Unsa man ang ikaupat na pulong nga anaa sa kahon?
Tama! Balloon. Itudlo daw kung asa dapit ang hulagway sa balloon. Very good! Unsa man ang ikalima na pulong nga anaa sa kahon? Tama! Payag. Itudlo daw kung asa dapit ang hulagway sa kahoy. Very good! Ganahan ba mo maminaw og sugilanon o istorya? Sige! Lingkod o paminaw kamog tarong kay aduna ako'y basahon nga istorya nga ang payag ni Kiko. Ang payag ni Kiko. Si Kiko nagpuyo sa usa ka payag nga puno og buko. Usa ka adlaw, ang iyang lolo nga si Binyo naabot nga adunay dalang usa ka dalag nga balon, pan, ug biko. Nalipay si Kiko sa gihatag kaniya ni Lolo Binyo. Dako kaayo ang iyang pasalamat kay Lolo Binyo. Nasabtan ba ninyo ang istorya? Wow, very good! Karon, tubagon nato ang mga pangutana kabahin sa istorya. Una, unsa man ang uluhan sa istorya? Tama! Ang payag ni Kiko. Ikaduha, kinsa man ang nagpuyo sa payag? Tama! Si Kiko. Ikatulo, kinsa man ang naabot sa payag? Tama! Si Lolo Binyo. Ikaupat, unsa man ang gidala ni Lolo Binyo? Tama! Usa ka dalag na balon, pan, ug biko. Ikalima, unsa man ang imong isulti kung tagaan ka o pagkaon? Tama! Salamat! Ayaw gyud kalimot sa pag-ingon og salamat kung adunay naghatag sa imo og pagkaon. Importante nga kita makakat-on og pagpasalamat sa tanang higayon. Karon mga bata, atong tubagon ang unang buluhaton sa pagyamanin. Ania ang mga pulong nga mabasa
sa istoryang Ang Payag ni Kiko. Basahon daw nato mga bata. Una, Biko. Kamu daw? Tama. Ikaduha, Balloon. Kamu daw? Very good. Ikatulo, Payag. Kamu daw? Very good. Ikaupat, Binyo. Kamu daw? Very good. Ikalima, Adunay. Kamu daw? Wow, very good. Ani asab ang mga pulong sa sulod sa kahon. Basahon daw nato mga bata. Una, Dalag. Kamu daw? Tama. Ikaduha, Kiko. Kamu daw? Very good. Ikatulo, Ninyo. Kamu daw? Tama. Ikaupat, Nalipay. Kamu daw? Very good. Ikalima, Sabon. Kamu daw? Very good. Pangitaa sulod sa kahon ang mga pulong nga parehas og tingog sa mga pulong nga anaa sa numero 105. Kopyaha og isulat ang tubag sa notebook. Humana ba og answer ang tanan? Wow, maayo! Atong tan-awon kung nakatama ba sa pagtubag ang tanan. Una, asa man sa kahon ang adunay parehag tingog sa pulong nga biko? Tama, Kiko. Ikaduha, asa man sa kahon ang adunay parehag tingog sa pulong nga balloon? Tama, Sabon. Ikatulo, asa man sa kahon ang adunay parehag tingog sa pulong nga payag? Tama, Dalag. Ikaupat, asa man sa kahon ang adunay parehag tingog sa pulong nga binyo?
Tama! Ninyo. Ikalima. Asa man sa kahon ang adunay parehag tingog sa pulong nga adunay. Tama! Nalipay. Hatagan nato ang atong kaugalingon ug 5 ka palakpak sa pagtubag sa mga buluhaton. 1, 2, 3, 4, 5. Nasabtan ba ninyo ang atong pagtulunan karong hapuna? Wow, very good! Hinumdumi mga bata ang matag letra sa alpabeto sa Cebuanong Binisaya adunay lain-laing mga tingog. Ang hustong paglitok sa matag tingog makatabang kanimo sa pagbasa dayon sa mga silaba ug mga pulong. Tukma ra nga kanunay magbansay sa paglitok ug mga tingog sa matag letra sa alpabeto sa Cebuanong Binisaya aron mapalambo ang imong katakos ug kahanas sa pagsulti ug pag-ila sa pulong nga magkapareho ug tingog. Nalipay ako nga kamo naminaw ug nitutok sa atong episode karong hapuna. Ayaw kamo kalimot sa pagtubag sa tanang buluhaton nga anaa dinha sa inyong module. Kung aduna pa kamoy mga dugang nga pangutana kabahin sa pagtubag sa inyong module, i-text or tawagi ang inyong magtutudlo. Sa makausapa, ako si Teacher Maria Darrel Payot Pantua, gikan sa Kabinuangan Central Elementary School, New Bataan District. Nga nagaingon dito sa TV Eskwela sa pag-aaral sama-sama. Bye-bye!